Pakot. So kanyan to si Brad Pakot usa ka pwede na ako isulti mo kinabuhi bro, ito tanang bago naman siya. So kanyan to nalulong siya sa druga apan wala gyud siya mobalhin og tinuohan sa dihang siya nagbago. Kaya tinuod nga kabaguhan grasya sa Dios. Kung atong pangayoon ang iyang grasya, mabag-o kita. Daghang mga Katoliko nga mga badlunganon, mga makasasala sa dihang sila nag-usab sa ilang kinabuhi, wala sila mobalhin sa laing tinuohan. Nagpabilin sila sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Roma 6:14, for sin shall not have dominion over you, for you are not under the law but under grace. So kinahanglan nga magpailawom lang gyud ta sa grasya o kaluoy sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mo nang kining atong programa karon medyo gabi naman, so ako naning buksan sa atong gitawag question and answer portion. Wala lang midinhi nga namulong ninyo og naminaw kamo, kundili kining atong sunod nga programa makapaambit na gyud mo sa inyong kaugalingon. Pwede mong makapangutana, pwede po mong makapamahayag sa inyong gibati. So among giawhag ang tanan nga interesado nga moduol dinhi. Pwede mong mangutana kung na mo'y kalibog sa atong pagtuong Katoliko. Pwede ninyong ipsukna kanamo, ubasin kamo gisamok-samok sa laing tinuohan, mahinungdan nga ato i-welcome si brother. So, di ba? Dili, okay, mga tana, so may gusto nimo. Musulti mga tana. Kana honest question. Honest question ba brother Paul Ali? Video ron viral da. Kanang ni nakay statement before nga kung naay mo debate nimo, idipinsa nimo historically ang Catholic Church mao gyoy gitukod ni Kristo. And I don't want to destroy the Catholic Church kay nagtuo ko. You know the universality of the church, basta mutuo ni Ginoo sa Kristo nagpabautismo sa saman. I do believe ang Catholic Church part tanan ang ana. So ang imong gi-claim is actually exclusivity sa Catholic Church nga maora gyoy maluwas, maora gyoy exclusivity man na, di ba? Unya historically pod nga ang Catholic Church maora gyoy historically matrace nimo, mo man tay mga kung madipinsa na nimo kay Nismila mo ko university, nagtuon po may abon sa ng fruit nga na convey knowledge, wa ko kakita og body of knowledge, convey knowledge nga diin gideklara ang Catholic Church as historical. Bisan pa sa Google, kanang gingon nga sa Google, wa man naghisgot ang Google o ang Wikipedia, ang gingon dia traditional ra man gyud, wa man gyud record with convened checking ba. Ana mao man ay historical. So man nimo depends nga ingon naman kadaanan nga madepensaan nimo historically. Nga wa university maskin pabutangan natong judge, di man nimo ma-defend yun. Na ay historical sa Orthodox nga nisipak ang Catholic Church pero dili gyud na siya nga exclusive sa Catholic ang historical rin sa papasi unya convened knowledge man gyud basta historic may nga historic nga. So I wonder diin ka ana nga idea nga ma-defend mo unya kung willing ba ka, willing ko na judge tingali mas maayong nga judge ang invite unya about convened knowledge. So thank you very much. Nara ka diri. So salamat kay ano sa nindot nga proposal ni bro nga og mahitabo kadon na proper dialogue. So kami sa Katoliko kanunay ming andam o pwede na atong sabutan o topic. So pirmahan doon ay mga rules nga mo govern para mahapsay og nindot. So kami bro open mi ana nga ato nang hisgutan nga topic. Ang simbahang Katoliko sa 1st century isa ra gid na sila. So gitawag mga churches pero part sa one body of Christ. Na church at Antioch, sa Corinth, sa Rome, sa Orthodox, isa ra gyud na sila. Mao nang doon gitawag nga dako nga panagbulag na itong 1054. Mao nang gitawag nga Orthodox Christian Church, na gitawag Roman Catholic Church. So na-split sila sa duha. Pero before sa kanang pag-split nila, isa ra gyud sila kasimbahan. So dili tinuod nga kami exclusive ra gyud sa amo ang body of Christ, ang kaluwasan. Bisan sa gawa sa simbahan doon na kaluwasan. So mas maayo nga ato nang matakol pohon para ma-express po namo ang among posisyon niya na. So nindo tong imong gihimo proposal. So ikaw ra maigo. Kanang lang historically, moingon man mga sa Google, how may historical, where is the reference except the exclusive claim. Kung moingon exclusive claim, hindi na siya historically. Because exclusive claim sa di ninyo ipa-check ang inyong evidence sa Catholic, mag-Google ka. Pero mo ato ka sa Wikipedia which says 99%, wa gyud nakabutang historically. You cannot do that. There is always be a term
tradition, even sa Orthodox gali nga mas lig-on kabay ilang argument sa Orthodox ani. Pero kabalo gyud ta nga historically kay ang biblical 5,000 copies 3 miles na pinakapamilya kung i-file ikumpara sa historical records nga naa gyud diha. I think noon man na sa mga mo bitong mga university di makadeklara na nga ang Catholic Church mo ay historical kay it is actually layo ra kay ang concept kung 10 to no kasabi basically 10 nag-convene nga mga university Harvard anything nga mag-abot and then mo declare na nga historically and it never been declared in history. So how do you say that ingon man ka nga ma-defend mo historically or exclusive claim lang gina? So atong respeto ng imong side, pero pag mahitabo na gitawag nga dialogue, mo man na ang pag-presentation exhibit of evidence dito na nato hanay ngayon ang mga doktor sa history doon na gid sila gihatag nga prueba dili sila Katoliko pero even sila mi-admit nga ang Roman Catholic Church gyud tinuod gyud nga simbahan gitukod ni Kristo kay until now wala man gyud sila katudlo even ang history nga dunay taong nagtukod ni nagawa si Kristo. Una-unaon nimo no ang mga history. Una-unaon nimo na bisan ang mga ano wa man gibot sa Google nga history. naagod diha. Asa na bitaw? Ang tradisyon, actual history man ang tradisyon kay ang tradisyon for example ang Bible dili man automatically gisulat nga ni ang New Testament more or less 30 years pa ang pagsulat. So tradisyon gud sila dahil ang tradisyon ilang gisulat. Correct. So ang tradisyon considered also as part sa history. So mao na nga ang kining mga banggiitan nga nagtuon sa natad sa history di sila kapinpoint na kining tawhana mao ang responsable nga nagtukod sa simbahang Katoliko wa man koy matudlo gawas kang Kristo nga doon nagyoy kadugtungan ni nga simbahan. Amen. So dayon kana nga Universally. Ha? Ka nag-agree ba? dili magid nato kay di mato ma-place gyud ang tanan kay ang kalibutan nabangi ni sa duha na ay pro na po'y antay. So dili na gyud ka ng mga tao gani gyud sila mo i-deny gyud nilang kamatuoran. Mo nang kami mo respeto pod be kon dunay tawo nga mo supak dili man namo role nga pugsod ang tawo nga motuo. Ang grasya ra gyud sa Ginoo magpabuhagay sa kini dawaton niya mapaubos yan ni ana. So as I said dili tanan kumbinsido kay lahi-lahi man og hunahuna ang tao. Kaya ako manggugitudloan ko sa mamahan nga dili i-destroy any church. Di nimo ma-destroy bisin pa kanang gitawag nimo og mga evangelical sa mga basta kay gamit sila sa statement ni Pedro nga ang si Ginoong Kristo may Misaya amahan ng Espiritu Santo. That is solid yun na siya kay nakatanong yun sila sa biblical teaching. Kadto question ako is kanang royal priesthood ningon man ka nga ang mga pastor walay katungod pero in catechism honest nga pangutanan ako nimo royal priesthood mao nga di angay musulti mga pastor royal priesthood o kana ang mga pari ng royal priesthood nakadnama kita sa video na statement ninyo pero I don't know kung sa akong research sakto ba nga ang royal priesthood kung mabautismon sa ngalan sa Masana Espiritu Santo apil na siya sa royal priesthood does it kanang nibangga na sa imong statement nga exclusive sa mga pari ang royal priesthood no so kana mao na question ako nimo nga murag contradicting gamay or imo lang nang gi-exaggerate to make a point. So mo nang need og qualification. Ang simbahang Katoliko once nga mabunyagan ka simbahang Katoliko part ka sa gitawag common priesthood kanang sa unang Pinodos 9 nga pagbunyag nato nakaambit kita sa pagkahari, pagkapari o pagkapropeta ni Kristo. So ang matag Katolikong binunyagan pari na sila. Ang non-Catholic Ang wa na koy labot sa ila sa mga non-Catholics dili kabalo basta sa amo ang simbahan ang binunyagan sa Katoliko kabalugahan na kapapo sa Katoliko ka binunyagan tapos kadto mga Kumbaga sa to, katong ng Katolik kung sa may statement, ayo kay statement. ang mga non-Catholics kung mogamit sila sa formula nga Trinitarian ang simbahan di dawat sila basta Trinitarian formula even Baptist evangelical Amen. dawat na simbahan Katoliko basta ni gamit sa kadtong Great Commission ni Jesus. So royal priesthood. So apel sila kay apel man sila sa Royal priesthood. bunyag nga gisugo ni Kristo apel sila sa gitawag royal priesthood kanang common priesthood pero naa gyud gitawag nga ordained. Correct. Sama ba sa Israel? Ang Israel gitawag sila nga holy nation gitawag sila nga nasod sa mga pare pero naay gitawag ordained sila ni Aaron gi-ordain po sila. Sangyo kay royal priesthood. Ingon makagadi pwede. Wa sila otoridad. Kining pagsangyaw katungod na sa matag tao kay sa Amen, amen. Mateo 7 gani 20-23 na magimingon Ginoo. Ginoo, nagsangyaw man kami sa imong mensahe, sa imong ngalan. Pero sa mag-ingon ni Kristo, pahawa kamo kanako, mamuhat mo sa daotan. Kay ang pagsangyaw sa Roma 10:15, dili man ta pwede makawali kung di ta pinadala.
So kanang sa pagsangyaw o magsangyaw lang tino, ilan man ng freedom. Ilan po ng doktrina. Kay sa City 20:23 sa Mateo, nagsangyaw man kami sa imong mensahe, ginamit ang imong ngalan. Pero sa may ingon so, pahawa ka mo, maumuhat ka mo sa dautan kay si Kristo na hibalo nga nay ang gikomisyon. So kung magwalang uban, wali mo diha. Nay yang Pero sa kamatuoran mo okay din nga doon nagigisugo kung sa pagwali. Nay authority. Ang okay lang. The thing is na po nakadungog ko nimo very viral magig ka. Ningon ka nga ang tradisyon sa Catholic Church mo nang nigamit og tradisyon tungod kay ang Biblia nag-mention og tradisyon, which is I really agree. Pero mangutan ko nimo, ang gisulat ba nga tradisyon sa Bible, ang buot isabot nila ang statement nga tradisyon sa New Testament nilang sa mga apostles towards the writing or kanang tradisyon imong gabasa katong mga gipang-add sa Katoliko. Kaya nga among imagination nga ang giingon sa Biblia kay 33 ang Bible wa man isulat diha dayon sa si Kristo. So ang tradisyon nila, ang oral message nila gisulat nila tanan. So mo to'y giingon mo na-claim sa mga evangelical ay kay ko exclusive kay I've been studying and I don't think I can be biased also to the evangelical sa mga pero ngayon jud ko nga basically ang ginawa sa mga tao tradisyon nga i-mention ana is ang tradisyon, oral tradisyon sa time nga wa pa nasulat disugod sila sulat mo to sila tradisyon. Now kanang tradisyon nga yung concept sa Catholic Church gi-add na hundreds of years after, which is gi-add ninyo sa tradisyon sa mga apostles. So kung sa mana lansada tanan or pareha sa mga gitawag nato Protestant evangelical nga ang tradisyon gikan ra sa mga nakakita mga eyewitnesses ng apostles kunya nasulat ra pud ang tradisyon dito nga which is mo nga atong igulitan karon. Usap to giyon nimo kanang mga apostles ni uban kang Kristo tulo pa toy tunga dayon nasulat na more or less 30 years. So primero himo tong tradisyon kay ang tradisyon is oral words handed down. So ilan man itong napasa, for example, si Luke sa Lucas 1:4, nagsulat siya, di pa siya eyewitness. So ang iyang source, nangutana siya sa gatulong mga eyewitness. So nahimo nga iyang source, dili gikan niya, dili gikan po sa binaba kagipasa niya. So, kanang imong giingon nga, ang katong tradisyon nga giingon namo nga gipuno diha sa kanang kasulatan, kaya na may wala masulat. Dili ka sulatan, wala gipuno. Ang kasabot ng tradisyon kanang wala nasulat giingon nimo. Oh, kanang wala masulat sa Bible. Nga later on na. Oh, later on. So paranitan dili man sayo paranitan si San Pablo sa 2 Timoteo 3 8 miingon siya din ingon nga si Hanes o si Hamres misupak kang Moises ining mga tawhana usab misupak sa kabatuoran. Ining nga matawhana wa gyud ninganli sa even sa 39 books sa gidawat sa Protestante nato dito misupak sa time ni Moses nga si Hanes o si Hamres. Pero naatay mabasa ini sa tradisyon nga outside sa Bible nga dito pod migot si Paul. So meaning na ay mga history, mga tradisyon nga wala sa Bible pero pwede na nga ikot as additional reference sa balaang kasulatan. For example, kining asa gisulat ang Mateo, wa man na sa Bible, asa gisulat ng Gospel of St. Mark sa Roma man na. Di naman mabasa sa Bible. Mention ni Enoch, Book of Jude. O Book of Enoch. So na ay mga another sources na outside sa Bible, pwede gihapon ng gamito na complementary na para mulig-on ang usa ka ipamulong sa Bible. Question, exclusivity sa church, sa Catholic Church. Kaya I do believe, maluwas ang mga tao through Christ, through Christ, ay mga religious group. Of course, sa mga gini, exclusive na sa Catholic Church, ang salvation, as you said na, kung embrace mo sa uban, kung mabalik sila sa Catholic Church, kung nakabalo, dili na pwede nga, dili na kaluwasan ang available niya, kay feedback ni kanang exclusive rin sa Catholic Church ang salvation ani ron wa gyud tay mahimo ani sa tanang grupo labi na karon kabalo na ta nga per data namin to ingon nila nga gamay ra ang non-Catholic pero actually sa data sa tibuok kalibutan murag pwede na nga mulapaw mas madaghan na ang non-Catholic man ni tubo naman pod. So unsa man na exclusive ra yun kami nituo man mi nga naay mga Katoliko nga tinuod yun labi na ni mga safety nga nagtuon sa Ginoo nagtuon ni Kristo duot man gyud ang salvation no to the gospel of grace sa Ginoo mutuo man mi nga tanan maluwas basta true kanang diha sa
fundamental belief of Christ and saving grace of Christ, and then of course resulta magid og maayong buhat kung mo sunod ka sa Ginoo. Pero sa Catholic Church, ang Catholic Church lagi maluwas, ang uban di gyud. Kanang giingon nga outside in the Catholic Church there is no salvation, na qualification ana. Kinsa nang outside? Ang una ana kanang Katoliko nga nahibalo na siya nga sa kamatuoran, tapos migawas siya simbahan Katoliko, na kinabuhi siya kadautan, ma-apply na nga word. O labi nagpatuloy na siya pagkadautan, igawas sa tuloy at tinuod nga simbahan. Ay kaduha, kanang mga dili Katoliko nga nagpuyo sila sa kinabuhing matarong, ang simbahan nag-ingon nga mapil po sa kaluwasan. So ang simbahan wala mag-ingon na kami ragi maluwas. Bisan ang laing tinuohan, labi na katong giingon nimo nga nakadawat usab sakramento sa bunyag at Italian formula, maluwas sila kung magpuyo sila sa kinabuhi nga matarong, labi na kawa sila kahibalo nga sa kamatuoran nga naa simbahan nagituko ni Kristo. So, mo bito ang simbahan sa iyang Vatican Council, sa Vatican Council sa iyang one of 16 documents na gyud na ecumenism. Ang Katoliko man ang author ana ecumenism. Abot ipasabot as long kini mga laing tinuohan, nagpuyo ni sila sa kinabuhing matarong, wala mang daot sa Katolikong simbahan nga gitukod ni Kristo, maluwas po na sila. Maluwas po sila. Nang hawa tos manaot mo na delikado. So man nang wala magtudlo nga exclusive ra gyud ang kaluwasan ana sa among katekism. Ang simbahan Katoliko ro may avenue for salvation. So mama ora. Mama ora. And then unsa ba ito himong question, formulate question. Ako to sa historical. Dito rin mo i-dipinsa karon. Kay ako sure man gyud ko, ako maskin okay, travel gyud ko naging story ko ang mga university ko nya kung ang alien sa Mexico di na biska na check nila nga DNA nga alien na di gyud na man considered nga truth or historical kay nga wa man gi-invite ang Harvard, wa may multiple sa Catholic Church, wa man gi-invite gyud unya gipa nga kaya na bato niya every time nga mag-convene di gyud mo resulta into exclusivity nga lineage gyud gikan sa santo ni kanang sila gyud exclusive or historically. Actually, ang ano gyud bro, kini man yung kamatuoran sa simbahan nga gitukod ni Kristo, wa gyud laing mosulti ana ang simbahan mismo. Kay para ta mahibalo, sama ba sa imong pamilya? Sama sa imong pamilya ba ako na ako'y Alima family? Kinsa man gyud eligible sa akong panimalay? Natural kami nga naa sa family circle. Alang kanos man na tao si Brad Paul Alima. Dito day ka makutana sa taga Demiao. O tana dinhi kanako ako man ang source. Mo nang pinaka insakto gyud nga source ang simbahan gyud gitukod ni Kristo. Kay mayo man ang uban nga self-serving man god. Self-serving man. Tos sa kanang ingon nila self-serving, di na si absolutely tinuod. Sila hinoon ang main source. Kaya nga naman, wa pa may historian sa una gawas sa simbahan. Ang simbahan man, naalala sa Josipos, naghisgot sa method sa Kristo, pero ang main source gyud unta sa simbahan, katog yung sa simbahan. Sama sa imong pamilya, ang main source sa kasaysayan sa imong pamilya, natural, kamo mismo nga naa sa pamilya. Alang, mautana ko dito sa laing, kung kamo may nahibalo. So, naay mga historian pero naara po sila sulod sa simbahan. Unlike karon nga naay mga historian nga Protestant historian, so usahay pod sila mo ingon nga ang Katoliko tinukod ni Kristo na may mga historian ana nga mga libro o na may uyon sila. Pero napoy mo sopak sa ako nang giingon na divide lagi ang tao. Pero sa ako nga opinion, ako opinion lang, di ko ipamugos. Para sa ako, ang pinaka credible nga source sa church ang church mismo. Kaysa may nahibalo sa iyong history. Alam mo tanan ko so Buddhist, di ko ba ning Katoliko ni Kristo Buddhist o kamong mga kuan Muslim, di gid ko mo tanan dito. Kay di ma knowledge about sa Christianity. So kita man mismo sama ko sa mga apostol. Kinsa man ang makatug-an sa kasaysayan og ministeryo ni Kristo. Natural katong iyang 12 ka apostol alang self-serving man na. Dili man kay apostolos man ang nasulat nimo. Imo man ang kauban. So bias na. Di man na matawag ka bias. Kay dapat sila man gyud atong pautanon kay sila man ang kauban ni Kristo. Mura po ang simbahan. Sa ako, balag na ko respetuhin akong opinion.
ang pinaka main source good sa simbahan, ang history, ang simbahan good mismo. Sa may nasuhito. Mo statement ako gamay ato, dili lang yung ataka. Ayaw kaingon nga ang biblical records wala ni gi-convene. Gina-convene gi-test na ang records sa mga apostoles, gi-test na sa tanan nga historian. Tanan, atheist historian, pagan historian, sila Josephus, tanan nga historian, even Muslim historian, nag-convince sa existence ni Jesus Christ, except sa Muslim, exclusive, ngawa naman tayo si Kristo. No knowledge, about ang 5,000 copies na pinakaligko na. And that's why, masabot ni mo, ngano ang mga dili katoliko, or tawag nag-protestant o evangelicals, muside sila ang atulot. Nga naman, gipaabre sa kadaghanan, gipalili sa tanan, dili ma-disprove. Kunya ka nang sa Catholic Church, exclusive na claim, di man ipalili. Kabaw ka nga di ipalili ang record sa Vatican. Ikaduha, is kung muli po ang mga tao, di sila magkasinabot nga naagi yung mga loophole. Mura ba og genetics about Darwinism o ganun sa nga evolution, mao man ay resulta mo na nga ang claim, kanang imong claim, gusto ko magdebate nimdi sa CFD, butangan na itong judge, butangan na itong university professor sa philosophy, butangan na itong historian. Unya ka man, naman, available man na ito dire. Unya ato silang akong gusto kung tinuod ba ito ni mong statement, kung madipinsaan ni mo, historically. Kay luoy kay itong statement ni mong post ka sa Facebook, nga historically, ma-defend ni mo, kay pila ko, marag di ni mo ma-defend. Kung historical ang atong basihan, mo na lang ka nga exclusive sa Catholic Church. So historically, di ma-defend. Kay kung mo ka Google, tanaw sa Google, wa may history yun nakabutang sa Google ang Catholic Church, nakabutang na kay according to tradition, tanaw ninyo sa Google, according to tradition, it means kanang pinapasapasang istorya. Kay kung check ko lagi og historian group, Harvard pasudlo na to, Oxford pasudlo na to, di man gid sila maka-realize man nila nga dili. Unlike sa Biblia kanang nga imong gigunitan nga bisan unsaon pagbungkag, all historians mosulod, scientists, di gyud ma-disprove kay ngano ang iyang evidence kompleto, dili na siya exclusive sa mga disipulo lang ni Kristo. Well check kay ang Bible kabalutan ni ana, dili pa sa Islam sa ilang Quran. Secondly, kanang giyon nato nga among record ebidensya, pwede kong mo present og ebidensya nga dili katoliko ang writer. Meaning historian nga dili katoliko, tapos may prove sila nga kining katoliko, mo nagitukod ni Kristo. So kay pero sa ako lang iyon opinion, ang pinaka-the-best gid unta nga mo resolve ana katog yung nasa church kay sila man ang suhito, pero galing kay ma-accuse ta nga biases nga part. So ang atong gamito nga exhibit kanang mga non-Catholics nga may prove sila kining katoliko tinuod ni Kristo. So naa sila ebidensya, sila na mismo ang mo ebidensya, mo hatag ebidensya niini. Kung musugot ka na, mo na gamit, di ko mo gamit sa katoliko nga libro, katog yun ka mga historian nga dili katoliko. Hindi ko gusto mo destroy sa Catholic Church as a schedule. kanang Catholic Church as dili tinuod ni Kristo, kay nagtuo lagi mi nga ang tanang ni claim sa ngalan sa Espiritu Santo anak siya sa libingan ng Dios, naa gyud nay link gikan sa Ginoo. So mo na claim kabalo man tingali mo anak nga mo na universal small letter nga Catholic, di ba? Or Universal Church of Christ. So kanang exclusivity nimo, so willing ka nga dynamics, historian ana atong kuanon naman tay mga professor nya. I don't know kay para naman kayo na di magina ma-defend kung mag-refer ka. So kato imong statement imo tong bawi on or willing ka ato tong schedule na to. Sir, lagi schedule. Pero pasalamat ko sa imo nga medyo may admit ka nga dili ka mo oppose nga ang katoliko tinuod ni Kristo. So kana para sa ako mas nindot ng imong statement kaysa uban gyud gabi mga take. So as long doon nagid ka sa may dawat naman ka nga ang katoliko di gyud mo ma-disprove nga di tinuod ni Kristo. Part yun ni. Dili ka mga wala. Wa man di man na debatable ka man ko nagkuno exclusive kamera maluwas kamerang tinuod kay nga ang Orthodox amo man gidawat nga kauban gyud namo. Ang Orthodox mas likon man sila og evidence ninyo kung magpagko. Nag-prove naman na. Oh, ako respeto na yan ang imo side kay pasalamat ko sa imo okay ka nga katoliko tinuod ni Kristo. Alin ka imo lang ingon na dili na exclusive sa amo. Why problema na? Pero ma-prove lagi nimo historically. With kato nga akong gipangayo nga qualified people to check historical claims. Imong tanaw. At least karon murag sa kuan pa ni 10 steps nakalakag na og kaduha. Kay medyo admit naman ka nga di magid mo ma-oppose po ning katoliko di tinuod ni Kristo kun di tinuod kisa man nagtukod ini. So ang ako lagi obligasyon na pagpresentar og exhibit sa history nga dili makatoliko ang writers nga even sila mi admit sama sa imong pag-admit nga di magid to ma-disprove ni nga di tinuod ni Kristo. Tinuod man ni Kristo ang katoliko kaya until now sa ako wa lagi taong historia nga kana tinukod na ning morning tawhan na ang tanan magna historia nag wa laing responsable ni si Kristo gyud gawas na atong iyon na ang tao divided lang ang tao na po iglesia motuo dai na di man sila motuo gyud so mo na bro akong
ano nga siya, succession ko sa Prapa, ma-prove sa ika. Dito pa lang mo sa Orthodox, magbangga na mo kinsa inigsa nga anak. Kaya nga no, labi na nga, correct ang, ako mo, iyon ko nga sakto ang claim sa Catholic Church atong division. Pero later on, naigiad ang mga Catholic Church nga doctrines, nga ang Orthodox wa ni usog. Para pagpanguros sa, ang pagpanguros sa una, ana. Paghawa sa Katoliko, giusog nila ang pagpanguros, gibali nila. So asa may imong tanaw kung tradisyon nato, katong gi-base niya nga based on tradition, ato nga gipasapasa atong sundol. Wa man na sunda sa Katoliko. Gi-preserve sa Orthodox. Klaro kay na ang pagpanguros gibali sa Katoliko. Kay ni-out naman sila. So Kuna sa lumachingko, klaro kay nila. Sakto, dili sila bali, sakto sila. Una sila, ang Katolik mo na pinangurusan sa una. Paghawa sa Catholic Church, gibali nilang pagpanguros. Traditionally kinsa may nag-maintain sa tradisyon nila duha. Kung tradisyon ang hisgutan, dili authority. Ang Orthodox. Kay samo manggod kanang Matthew 16:19, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you lose on earth will lose in heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven. So meaning na may authority nga Osborne. Dili ang kanang gitawag nato nga mga fundamentals kanang mga accidentals. Sama ko sa misa kaniadto, ang misa magatubang ang pari sa altar. Pero kaw nang simbahan atubang mo sa katawhan. O so na ay mga changes o development pero wala guba ang fundamental. Pwede ra ang kana accidental. Ang Santo Papa sa kay kung mayong mga exclusivity nga kamo gyud ang tag-keepers, mo po na claim sa Orthodox. Kung ang Orthodox wa kay sin also kung i-check nimo from the kanang gitawag tradition, sila gyud naka-preserve ikumpara sa Catholic Church. Hangtod karon apod sila Santo Papa. Mo nang tawag nila sa koglang keepers. Pero mao gyapon lahi-lahi lang ko pero naagyapon sila lineage which is ang records na nila wala ninyo, di ba? Ang records ni sa kanang sa nga labi sa Constantinople, ang records sa Orthodox mas ligon kaysa sa Catholic Church. Mismo na nga ako para nako dili kay issue nga ang Catholic Church lagi exclusive kay naa may Orthodox nga maligon man na sila magbangga ang Orthodox sa Catholic Church. Somehow, gansiyon man gyud buta sa Orthodox. Pamatuloy dire. Again, sa ako nang giingon bisan sa Holy Land kumadto ta didto ang mga special religious sites ni Kristo nagbahin ana ang Orthodox kay amo mo gyud lagi i-acknowledge ng Orthodox nga amo ng separated brethren. Sila magyud ang musay magsuon sa pamilya Banibas o sa panimalay, sila ang amo gyud igsuon. Yan mga non-Catholics amo ng silingan. Amo igsuon kan agi Orthodox, mo na gyud amo separated brethren. Ang apo ang mga protestante. Ha? Pwede na mga apo, mga kaparintehan. Pero ang pinakasuod ko na mo ang Orthodox Church. Man lang, sa ako nang giingon sa Holy Land, ato kag Jerusalem, Catholic, Roman Catholic, Orthodox, isa ka sides. So pa may question nato. Anyway, pwede mamadlong ko gamay. Inamig ko lang. Nakita gyud ako si Jesus Christ. Nakita gyud ako, maingon man mo nga ako, mo-testimony gyud ko nakita gyud ko sa akong amahan, wa gyud gibili na mo ang katigayon ng grabe dako kay ministry. Church planting ako head ko church planting daghang simbahan, duwa na ako nagpastor simbahan. Pero kanang masakitan pud ko nga nang moingon mo nga nangwarta ang mga pastor. Kaya na mo, wow po kayo ingnon kami mo nangwarta. Labi na karon sa status nako kung kabalo pa lang mo sa how I survive financially. Pero anyway ngunani, wala gyud ko sianides, kabalo mo gidaot mo na mga daot mo sa mga pare nga nahiwata ang pare. Pero kung tanawon gyud imong Biblia, wala gyud ni badlong si Jesucristo anang paghatag. Maskin pa wala gyud ngano wa gyud siya ni badlong anang muhatag ka diha basin pa katong patay pa to niya tong kadawat ato, di ba mga parisiyo kay ngano wa gyud in the record sa kasikasan ni Jesucristo nga mas maayo gyud ang muhatag. And that's why sa mga Hudiyo pud magtuon ka og mga about sa mga rabay bisan asa nga relihiyon pahatagon gyud nila, dili exclusive nga dili sa Katoliko dili sa mga Protestante why nangwarta na nila kay ang paghatag mas dako pa sa pagdawat. And that's why kung mo-accuse mo nga nangawat sila kay nidawat sila 10% nga para sa mga Hudiyo ako na studian gyud mas kini gyud sa Kristo di gyud na iupos ng pagpanghatag kay maayo gyud kung hatagan si Pura Lima mahatagan ng pare hatagan ng pastor bisa kinsa basta ni hatag wa tay pagkailaman na kay ngano mo kagikawat lang wa man na gipugos ng paghatag wa man pud nagituyog po silang paghatag. Ikaduha pod is kanang paghatag kusang loob na why membro tanang membro inon nga gikawat silang pastor magpumot ng membro kay nihatag na sila unya di na para nimo di po na para sa pare kung na imo hatag nimo sila nga masuko dai kog nganong hatagan ka nga ikaw ra may hatagan para nako dili maayo nga mag-upos mo nga na imo hatag diri kamo pud hatagan ay that's evil kay ang Ginoo gid mismo di gyud wa tanaw nimo sa Biblia wa gyud siya na ni tithes diha giing nagali maayo kay ni tithes mo pero mas maayo ni nga buhaton nyo gi-praise niya ang tithes kamo inyong daoton ng tithes. Ikaduha pod is kanang ang byuda nga gihurot na niya tan wa gyud ingon nga kurakot ta gipangwarta nila giunsa na nila kay tilog makurap kay mga pare atong mga time ha which is dili na pare sa Katoliko kana pare sa mga Hudiyo
which is wa ginagiupos ni Kristo kay ano kanang paghatag it is a values kinasing-kasing na makita ko na mo hatag diha nakita ko hatag diha bisag asa kabaho ko nga dili na sayon sa nihatag and that's why that's an honorable thing and ang delikado man gud ang mga parisyo rin ni pugong sa hatag ug si Judas ra ni pugong sa hatag so hopefully ato nga wa na Pauta na. Hindi, statement man siya. So pasayloa lang me ko nang among paghatag og emphasis sa Hebrews 7:5 nga ang gitagaag balaod nga mauligtag ikapulo ang kaliwat ni libi nga mga pare kay supposed to mo man ay sakto gyud Dili mo mabugingon kung ang bautismo sa ngalan sama sa Espiritu nakabahin pud anak nga sa bunyag. Dayon dito sa Old Testament 14:18 hangtod 21 sa Genesis napoy midawat og ikapulo ika Abraham pero pare man pod. Mo nang biblically mo nang usahay pangutana mi nga kung Bible alone ang lain tinuhan nangulikta man sila ikapulo apo ta naabay pastor nga di pare nga nangulikta kay ang amo ang kamatuoran ang pagisulti namo so kung naay kibali masakitan mahirap po ni konsensya nga tungod sa among paghatag emphasis nga moingon mi nga ang gitagag authority nga mo kolekta pare kaliwat na libi tos naay pastor nga nangulikta nga way authority pasaylo ara po mi kung nakasulti mi sa tinuod o medyo offended na sa part sa laing tinuohan. Niingon magug ka nga kung mabautisman sa ngalan sama sa Espiritu Santo nito o panang statement ni Peter kay mao diha man ta magakomon di man ta magakomon nga unsa nga dili na bato o dili na si Pedro. Ang statement mo kana nga kung gibautisman sa ngalan sama sa Espiritu nahimong royal priesthood. And that's why ang under order of Melchizedek si Jesus Christ sa tanang gibautismohan nahimo sila nga mga pare ang mga pastor pare pud ang mahimo pare pud kamo pod nakapare pud mo so naikatugon mo bitaw makapangulikta mo kung sila makapangulikta kay nakabautisman sa ngalan sa Espiritu Santo man which is qualified asa ilang authority sa imo ra pong giingon nga kanang kada gihapon nga Bible verse and that's why it is not an opposing thing dapat dili pang badlongon nimo nya kamo pud di pud mo badlong ninyo makadawat mo. So nindot na nga nindot bitaw nga statement pod. 2 Corinto 9:7 kinahanglan maghatag ang matag usa sumala sa iyang gusto ug dili magsubo o maghuna-huna nga gipugo siya kay ang Dios nahigugma sa malipayong naghatag. So ang pastor kun dili no naay membro nga di mo hatag ikapulo ayo kasuko. Kay ingon man din nga di man pugso nimo nga 10% gyud ka. So kung ang membro maingon nga pastor bay isus ra ko naghatag na sa kasing man ayaw in iwali pod nga naay mga pastor paduro nga gamay na ra bang koleksyon hatag kawatan mo sala man po ni sa pastor nga magpadugdog istorya ba nga nago dili nga maghatag sumala sa pagbuot sa kasing-kasing ano ila mamandaran ang mga tao nga kawatan mo kundi mo mahatag kapulo ila man gimandatory so ay problema na gyud ang paghatag una mo hatag sila okay udi lang konsensya ko nila membro ko gamay na ang koleksyon ang gi-refer tingali ninyo anak kana tingaling sa INC tingali no kaysa kaumang mga simbahan ako og kadungog sa akong tibok kinabuhi na pastor akong kailangan ni chicken wa kag hatag og nights murag wa man tingali sa INC tingali murag napay uban tingali rare na siya which is rare na siya Pastor mo na di kuan man ni di man na sila kayo mandatory di na sila mandatory kabalo kay ko ang kami pagali kung may mauwa magalit ang mudawa ta maikog magalit ta pero and that's why ba I think maka-foul yun na siya kanya kanang kaba ko na mga kung na po sila sistema nga di po nako daw to nilhan ng system inya ni-involve sila diha mahatag sila diha kung mao nilang sistema mura nag ni sud man kag Jollibee kung may bayro na dito bayad ka Pero ang point kay mandatory sila. actually di na tinuod nga mandatory di ka kaduto na tingali sa na pero di na tinuod gine-encourage na pero wala ko kadungog na mandatory kick out ka kung di ka guys wala gyud nga mandatory pero kitkan ba nagkawatan nimo ang Dios di kay ang natural nga nung giingon ana kay concept na kung naa kay ikaw na kay anak nakadawa na kay anak ang iyang sweldo 1 million ang buwan unya ikaw inan hatagan kag 50 pesos kabalo kang way kasing-kasing sa mga Hudiyo kanang tithes priestly nga tithes kabalo nga kung 10% but pasabot ana nakuhaan jud ka ba 5% mura mag-okay ra na nga hatag pag 10% ay standard ang Ginoo nga naa ginawa nimo kinasing-kasing gyud siya mo nag-encourage pero di po mo deny nga natingali gyud po yung mga minus og kaalam nga mga pastors or bisag kinsa nga moingon mandatory ang tithes pero I don't think nga mandatory ang tithes pero basically para nako dili ang ibadlungon ang mga naghatag or pasanginan ang mga nagdawat kay sige sa Kristo wa gyud ibadlong ana iyang gi-encourage gali na ngano sige sa Kristo ingon sa New Testament naman na ingon man siya nga maayo kay ni tithes mo pero dugangi pa ninyo no and usa pa maayo gyud ang hatag na imo maski pag ihurot nimo hatag maayo gyud na kung alima bitaw magway naghatagan ni malipay man ta may di ta masuya di ta madaot kay ngano man iya labot nako ikaw ba di hatagan kung masuya ka kuan kasing-kasing man ang masuya ka kay hatagan sila
So, para na kumano ako alang, mura na siya badlong pero I think very fair kay nga statement nako pud ninyo. And kabalo po ko nga giatake pud mo peteng grabe po sa ubang mga evangelicals, makatawa po ko ikaw. Chikon lang pud unta nila kung sa ilang gisulti. So nindo tong ani lang unta no ang discussion nga isig respeto sa matag side mo nang sa amon nang giingon kining among gihimo sa Katoliko nga defenders reaction na po ni sa mga fundamental nga mga protestante. So pasayloa ra po ni nga sa among pag-response medyo wa na po maalain sa kabubuton sa Ginoo kay ang giingon man ni San Pedro, always be ready to give a logical defense but do it courteously and respectfully. Kami kung respeto ang kuan, why not? Oh, sige. May mo tanong about sa royal priesthood o sa di ba doon ba priesthood doon ba ka ordain o ganang royal priesthood o tanong ko bro isa mo na sa ng royal priesthood. Okay, ako lang kang tubagon largo. Kung may kag ordain si Martin Luther, ordain to wala. Ordain. Ni panalangin siya sa mga protestante wala, ni pasa siya wala. So ang succession niya, kung may Catholic Church, ihatag na to Catholic Church, succession niya po sa apostol. Wala na putol kay gano'n. Niyawa, pero maningon to nga di putol to. Kaya spiritual man ang ordination, di man na siya physical, di man na organizational, di man na capital Catholic Church, small letter Catholic Church, man na universal. Okay na to, lumotoy padul nga sa pangutanan na to, no? Pareha ba kang Gregorio Aglipay? Ang tanan nga mga sakramentong gihimo ni Aglipay bisan wa na sa Katoliko sama na magmisa siya gi-recognize Katoliko as valid kaya ang iyang ordination balido man pero gawas kang Aglipay ang dares wa gyud ila sa Katoliko so Katoliko ka Aglipay kay ang pari magod priest forever so bisan pa wa na sa Katoliko magmisa siya katong iyang misa valid kay ang iyang ordination balido man. Wala. So, nawa ang pagka-forever niya. Pero actually, spiritually, murag lisod kay na nimo yata saningan. Isgutan kay spiritual maguna organization sa Royal Priesthood, di maguna siya paper or organizational. Pagingin mo royal priesthood sa bunyag pwede na magamit bro nga samahan sa anak Espiritu Santo pero sa mo gingon royal priesthood kana limitasyon kay dili man ang authority to sa authority man authority sa royal priesthood dili pareha sa ordin di pareha sa ordin lahira. Mo gali ka ba? Gi-ordain gali. Priest forever na pud si Luther. So nag-ordain man pud to siya, di ba? Oo. Mo na diha nagpasa-pasa ra gihapon. Unya usap pa whether you like it or not, common tagikan sa biblical records o biblical records o kusaningan kanang biblical records common ta diha naka-agree man ta diha unya wa man na nagasumpaki ang fundamental sana. Obispo na makauli priest man. Di man royal priesthood man wa man ang bishops. Royal priesthood man nagisgutan niya. Wala. Pero debatable na. That's why ang Catholic Church mo claim og exclusivity. Kay Catholic Church man sila. Mo claim sila exclusivity. Mo i-claim sila exclusivity. So, ato patubagon na to si Parlima kay murag mas lamit siya tubag. Sa ako na lang giingon, makata ko example no din sa Exodo 19. Exodo 19 sa is. Yun din eh. Mahimo kamong usa ka nasod nga mag-alagad kanako ingon nga mga pare. Usa ka tawhan gagahin alang kanako gayud kanako. Mao kinang isulti mo sa mga Israelita ang Israel as a whole kingdom of the priest nila. Mapare gito sila. Pero Ang Levites dunay sa 12 ka tribo doon nagi-ordain nga sila gyud ang mo full time diha sa templo o sa ilang pag-ordain giordihan pod si Aaron as high priest. So sa mga sa Katoliko kaming tanan mga pare me sa among pagkabinunyagan pero naapoy ordain mo na among mga pare agi ordena so naay among mabuhat nay mabuhat nila kadi na mo pwede mabuhat kay ordained men ordination nay order nila ba nga wa pod may maapel pero pare me diha sa among pagdawat sa bunyag nakaambit mi sa mga opisyo ni Kristo so mo na ang simbahan Katoliko ambot po sa inyo wa pud kahibalo respeto pud ako sa inyong standing ana Pero sa bunyag bro okay na to okay na sa bunyag So dili pwede nga mag royal priesthood
in terms of ordain basta dili under the Catholic Church. Claim na sa Catholic Church mo na akong tubag nimo. Claim na exclusive. Claim na sa Catholic Church. Kaya problema na claim na sa Catholic Church, which is kung balik na po tag pag-convene na po ang tanan, kung Catholic Church rin ni agreean na, of course may claiman mo exclusivity nga kamo ang nagdala sa yabe, claim na sa Catholic Church. Ay hata natural kung tinuod na nimo tinuod gud nimo, pero unsaon man ang gahom sa Ginoo nagluyok man sa tanan. And then ako yung tanan nimo. Dili paggaw day ko siya. Ay ka pangutan na pala ba? Nako. Ay mo dai paglalay. Kabal sa Oh, unsa mag-imong kuan baptist daw? Iba unsa kay grupo nimo? Gamaliel Beltran, of course, akong papa, Gamaliel? Baptist, pero nag-planting mga Southern Baptist, ang ikaw man, nag-planting ng denominational, daghan, lain-lain. And then ikaw man, pero wala may connect sa Amerika. Kay ako gali missionary ko nila, kabaw ko daghang kaig mga rules ko ng mga missionary ka, daghang kaig mga tuok-tuokon kas mga sa unang panahon daghang sila mga rules bawal matuk Muslim sa una. So basically, somehow under ko og UCCJ pero di pa rin sa UCCP sa Pilipinas, Japan kay Japanese mga usawa. Pero dire amigo ko manay ang mga church under nako na basically usa ka denomination which is superintendent ko na po yung mga simbahan nga non-denominational. Pagkakaroon akong gihatag akong mga simbahan. Mang lisod kay itong istorya nimo nga mangwarta ang mga pastor niya kauman ako kung sa among pamilya ha. Imagine nimo pila ka simbahan among gi-assign ang mga pastor namo among gibuhian tanan ang economic ana. Murag masakitan ko bang akong papa namatay wa gigibili na mo bisan gamay kay siguro yun na madaghan kay mga transform mga tao niya moingon mga kawatan ng mga pastor mo di man na nila napunitan. Oh, ako pa statement ko pula lima ha. Makuyawan ka ani ba? Nabantayan ako katong last nimong interview kasagaran nihawa sa Christian faith mga pastors kay bayot last time katong bayot. Actually, may mga issues ba? Pero wa ko nagkuha nila, kamo ko na sila struggle, di na sila ka-exist. Or, ang pagbalhin yun kasagaran is correct na misinformation. Dako ra kay lang atake sa Katoliko before, di balhin sila Catholic Church, kay ino silang explain historically, neurology, ang nag-study mag-iubugo kayo, ana. Ganahan yung kay kumutuon ta, pero kabalo yung ko nga kung mag-convene ang dili nga nung di ka ganahan nga si Maria wa namatay nga anak inahan siya kanang siya inahan ni Ginoong Kristo nga badiligi cut up siya, pero musugot kag sa dili nag-search mo og history nga anong naman si Thomas dito nga si Thomas nilarga naman sa India na may record adtong monastery ninyo na Catholic monastery under sa Mount Sinai nga siya dito ni Agyo nga anong naman siya sa kamatayon na ay inconsistency in history dili na siya kuan so ganahan kay ko ana concept Wala siya sa pasabatay. diha Wala siya. pero anyway Ibayar mo ito siya. pero di kita tawag na may ipatawag. Wala nakaabot si Tomas. Oo, pero na yung mga anak ba, kung i-convene, di siya kung i-convene ta ng mga historian, di sila magka-agree. Exclusive sa Catholic Church, gagian nila, which is magamit nila at that time, nga naida ko kayong kanang saningan, kanang Mother of God worship at the time, which is mahimo na ma-introduce na si Mary, miskin tanaw ni historically, pero I really like the concept actually, good, kay Dr. si Maria, good, is a very honorable woman, pero dili gid makaya, nga, dili kay hapit na kay dili kay hapit na kay tinuod man eh ako tinuod man eh non-bias gyud kay ko kay di sa di ganahan gud ana hindi ka nang giingon nga burikat si Mama Mary wa ko kadungog pastor ni ingon nga burikat si lisod kay binuang ra utok ra nila kay nga gusto nilang birahan pero ang kala basta kay ilang gimension kanang si Miramis o kanang image mismo nga gikuhaan gikan ana. O mo I know natingali man yun ano pero very funny yun kay na nga siya kay kung magtuon ka. And then I understand nga ang Catholic Church mulaban yun mo nga idilin yun ang mga sacred objects ninyo. Pero remember this, in terms of idolatry, di yun na mag-exist sa mga Protestant kay wa gyud sila image. Dili bot pasabot nga sakto ang Protestant Church nga wa gyud sila image kay kanang sa inom desisyonan na sa mga Baptist nga okay ra unta nga mo inom pero naamay ni inom nagguba kay kinabuhi so ni murag ni fasting na lang tanan ba pero di na siya doktrinal di na doktrinal nga di mo inom Discipline. gidisiplina lang kay mapasayon same po na sa images nga mapasayon ang idolatry kay musugot kay sa dili ang pinakadaghang idolatry worship nasa inside the Catholic Church kabalo ang mga mao nang nag-evangelize mo di ba wa gyud na sa non-Catholic sa Protestantism. Baptist to. Ang background pero dili ka makaingon nga Baptist ang training kay ngano gitun-an jud ko. Dili ka kaingon nga Baptist ang training kay akong papa ako yung gidebate from 14. Unya kana si Fran Villegas kaila siya nako. Kaila si Fran Villegas classmate. Si Fran Villegas ang head sa safety kaila kaayo nako. Nagdebate na siya sa una mga kuan pero
akong papa ako yung gidebate kayo fair kay akong papa wa gyud siya ni labay og kuan maayo kay niya paghatag nako sa history. Yes, nag-study ko og hilis kanang mga Protestant pero giingon ko sa akong papa nga Protestant version ni siya towards the Catholic Church pero napoy version ng Catholic Church pero in general marag lisod kaayo historically nga mutindog ka except kon sa Biblia di gyud nimo mabalik kani may di mabalik gyud nimo ang Biblia. Ang historical nga gitawag nato kanang tradition mabalik man gud sila kung pasublan na nimo mga university o kanang mga scholar. So basically we are somehow for example ako mother ko Ikaw, sa pangutanan niya kay mga taas sige. Mo lagi to tong Baptist. Unsa nga Baptist kada ka Baptist? Southern background pero basically Southern naging Baptist. denomination sa Catholic. Okay na yung Southern denomination. Actually, wa po na naging kanang mga nganong wa nagkahiusa nagka-divide. Actually sa Catholic Church wa po na nagkahiusa kung kabalo pa lang gyud ka sa sulod. Kung mudagan ka, wa gali mo kabaloron ako na ko'y leakage ang Jesuits karon ay conflict sa sulod dito sa Vatican, taga Vatican diri nga nagpuyo lokal. Nay dakong conflict, nay division, mayon lang mga usa. Pero that's why ba sa kadaghan-daghan o plurality, unity in diversity ba. Nagkahiusa nga mag-angi tani pero mag-isgot na gyud kaluwasan sa Ginoong Kristo yun magkaluwas. It's not organizational anymore. Kanang organization kay kinahanglan man kamo exist. Ang Catholic Church nag-exist man mo. Mingon mo nga nagsugod mig simbahan. Pagkutanon nimo unsa may ministry mo gisugod gi-register nimo sa sek. Nakatawa si Pura Lima. Maura na nga registration Pura Lima sa mga simbahan do, di ba? Mo na di ko maingon, daot ka sa mga pastor niya kan register po ka same category. Tawagon galit ka ng bishop ron. Di ba? So kanang giingon nga doon ay mga conflict kaya ang simbahan magudali gitawag ng mga free zone ba. Wa di na nato isgutan ko nang Pero makahiusa ta diya sa dogma Sa dugma sa magisterium ang Magisterium, Katoliko magisterium. lahi. Kay pwede maka-divide me sa among paghunahuna kay na may kanang wa ka pugsa sa pagtuo ba. Kaya kini siya nga pagtuo zona libre. Dili ka mahimong heretic kung din mo tuuhan. minor we have liberty. Pero kato madugma na official teaching imo ginang dawaton bisan di ka kasabot kay heretics man ng heretiko man ka. So mo nang kami sa imong gingon na doon na siguro yung mga conflicts pero pwede may magkahiusa diha sa magisterium o sa dugma sa simbahan. Diha gyud ang among nakaangkor nga. Pamana. Bisan mga unsa me nagay may gikahiusahan nga sa kabutan. Okay, tulo man kabutan dili naman lang magisterium kay murag nagagubot man bishops, santo papa ug magisterium. Infallible ba ding tulo? Mao man question yun na kay kung nasa statement sakto ba gid sila all the time. Infallible ba ang santo papa? Infallible ba ang bishops nga nasa ibabaw kani mo kuan? Infallible ba ang magisterium? Kanang giingon nimo nga bishop, pope o magisterium actually sa CCC number 100 ang among magisterium is pope with the communion of all bishops. So among magisterium ang pope o ang tanang obispo tibuok kalibutan. Pero kabaw ko nga nagbangga na sila, kabalo ko ana. Hoy, mahimo lagi ang makonsider sa mga Katoliko nagibangga ni sila ni. Ang dili ang official na nga ang kanang gitawag namo nga chair of Peter nga kumulingkod na ang pope nga mo define mo officialize mo na among giingon nga dili masayo pero ang paitan ang dunay obispo nga dunay opinion og di na mao gikahusahan sa tibok magisterium at di na dawaton ang kadto nang di masayo ng official declaration sa pope nga human na kibalik debatehan mura ba sa kanang sa kibalik plenaryo ba sa kongreso ako congressman ko na ako yung mga balaod nga gihimo tapos dili mauyonan ito na to mo official kung ang question ako is himuon na gyud nga balaod ang final council sa magisterium infallible ba mo to question ako? kadtong pag official na pag-define o pag-pronounce kini mao na de fide mao na diha nang dili masayop Ano ka man ginausap na? dili naman masayop ng dogma dili naman usbo ng dogma ang kanang uban nga mga giyon ako sa imo nga mga phrason kanang samaan nang napay mga for example sa Mariology upat ra man gyud ng dogma Immaculate Conception, Divine Maternity, Perpetual Virginity, ug Assumption. Sanang moingon mi nga si Mary is Comidiatrix. Dili pa man na official. Kung di ka mo tuoan na, dili kay is charge na heretiko, Comidiatrix, Corridentrix. Mo na nga ang dogma ra gyud dito gyud may magka-unite o magkahiusa. Mo na siya. Mo to siya ang dili sa iyo. Hindi naman to siya mausap. Di kabalo bugo nga safe kayo ang ilang mga statement. Mariology tingali debatable kay wala ni uyon ang uban pero basically sa Trinity ang mga dogma. Statement ni ko ning kaning kaning hatagi ko ning God died theology God died
Sa ako nag-iingon ang among mga nasa taas naghatag na og pronouncement ana. So ang ato yung sundon ana Magistriyong. mo gyud ang giingon sa among mga nasa among mga magtutudlo. Kanya taga Cebu. Mao nang sa ako nang giingon ani man gud bro. Kanang pag-ingon nato nga namatay si Kristo, kanang gitawag man nagseparasyon between body and soul. Kana siya literal gyud siya nahitabo nga nagbulag gyud ang iyang lawas ug kalag. Mao man na ang kamatayon. Kanang Petan 12 city sa Ecclesiastes, pagkamatay sa tao mabulag man ang iyang lawas ug kalag. Mao man ang kamatayon ni Kristo. Ang usa sa meaning sa kamatayon is separasyon. Kanang panagbulag sa lawas o kalag, literal gyud nahitabo. Ay kaduhang meaning sa kamatayon is cessation of existence. Diha nga part wala gyud na mamatay ang Ginoo kay nag-exist man siya. Mo gani sa among credo may na he descended into hell. Di man tamo ingon nga what descended into hell? Who descended into hell? So, even after the separation of body and soul, God continued to exist. Mo nang miadto sa limbo, nag-preach siya dito sa mga kaya ang among person man God bro kanang naay intellect. Ang among person kanang naay intellect and will. Sa diyang si Kristo miadto sa limbo to preach, naa ba siya will o wala? Naa. Kung wala siya will, ano magtuman sa dito? Nag-preach siya dito sa mga soul sa prison. Kung wala siya intellect, maka-preach ka kang intellect. Sa ato pa, even after the separation of body and soul, which is considered as death kanang separation, pagkahuman ana, because God is immortal, nag-continue siya to exist. Pero nahitabo ng panagbulag sa lawas o galag. Pero kay Diyos man siya di mamatay, nagpadayon siya sa pag-exist, mo nang miadto sa limbo, nag-preach siya dito, di man pwede maka-preach ang patay. So, mo na ang Katoliko nag-ingon, he descended into hell. Di ta mo ingon, what descended into hell? Who descended? Meaning, ang divine person, after separation, mo nang literal nga namatay siya, na nabulag ang lawas o kalag, pero nag-continue siya sa pag-exist. Literally alive po siya. Literally dead sa separation between body and soul, but literally alive as God. Kay dili man pwede nga mo cease to exist ang God. Kay eternal man ang God. Kanang tulo na siya pula lima. Cessation, separation of body and soul, pero original gyud sa death, separation from God. So pangutan ako nimo, naa bay separation from God ni Jesus o sa amahan? Sakto na siya. Nga ang number one meaning sa death is separation between God. Motong pag-disobey ni Adan o ni Eva, during that time, napatay gyud sila. Kaya hindi magkumukaon mo, mamatay gyud mo. So, during that time, namatay gyud si Eva o si Adan spiritually. Kaya nasiparit sila sa Ginoo. Kaya sa video sa Isaias, nasiparit man ang tao pag magkasala. Wala gyud mamatay si Kristo sa kamatay ng spiritually. Kaya dili man gyud, wa man siya makasala. Kaya ang sala raman ang makahimulag sa tao o sa Dios o si Kristo man mag-commit of mortal sin. So wa siya mamatay sa gitawag nato nga spiritual death nga disobedience sa Ginoo. So, anyway, ang imong kamatayan ni Kristo is namatay siya kay nabuhag siya sa lawas katura. Ikaduha nimo is wa ta nagdebate hanin cessation wa siya na sis. Wala sis pero ako tigasultian nga ang sala ni Kristo wa siya sala pero ang sala sa kalibutan na niya. And that's why ningon siya, Diyos ko, na separation. Nganong? Na separation. Aron maluwas ang tao na separation to sin, which is ni complement na sa imong statement. Ihadto na ni kisangan ni taga Cebu ba? Igla nga naay din. Kaya na-separate ang Diyos. O, di ba? Correct no? Di, naay din. Kana siya nga argument actually imong buhaton. Muna, itabangan lang tamo kay murag dugay na ko nahunaan na. Ngano wa gyud niya tanduga kana may pinakalikod. Sakdi lang taga Cebu kay kahit ulit mingaw sa. Kung na pa kana di na magilisod ko baksa ko shooter disud kayo. So po na salamat kayo din ingon nato nga friendly dialogue kay exchange of knowledge ma-educate nato ang mga tao. Pero balik na to katong historically kaya to nimo kaya ni live na ta tanaw nimo tanaw taga Cebu so okay ra gyud kayo na labi na to katong nang daot bitaw ni Rigaro to Tiger okay ra gyud so ikaw ninyo Chris back oh sige so ikaw ninyo kato lang ang statement bali ato ninyo ikaduha is kanang
kaya ba ito nimo i-defend kung university level gitaw na to o kung sa tawagan ni kanang dili ni kanang educational level, kaya ba ito nimo i-defend tong imong historical claim, imong tan-aw na convene knowledge good kay mao gyud historical story makahimo dili mo bitaw na nga ang Wikipedia gihimo gyud na nga dili historical gihimo gyud na nga traditional, so kaya ito nimo i-defend ato to schedule kay naara mo gyud ginom Schedule. So mao lang ito giyon nako, ako ma-exhibit ang presentation dito ko makuha sa mga historian nga dili Katolik. Pwede ko. Pwede na isa ta karon kanang way tao, ikaw ra ako ang judge dulura ta pero ato itilibais. Pwede na ko dito sa Cebu. Dili ba ang tao ba dito sulod sa Romba? Ikaw lang, ako ug ang atong judge. Kaya ato itilibais. Padili sasaw ba? Dahil nga ato, friendly naman nga ato, exchange of knowledge. pero dili ka pabalhinon pero Dili. listen kay mo statement bang Dili po ta kapabalhinon ang the grace of God ra gyud ang makapabalhin nato. grabe mo kay mo statement ningon ka nga man-defend mo historically tan-aw nako kung bigklon ka mo adto ta university level murag lisod doon nga statement nimo nga historical level imong i-defend nga ang Catholic Church sugid ang historical Ako na. ma-defend nimo unya kung ma-prove ka nga di siya madawat historical mubalhin ka Catholic Church ningon mubalhin ka lisura pud ang statement okay na para nako ha Ang history gyud nga nasa university atong gamiton. Kanang nagyud silang live kay ila man nang nganong ila man nang gibutang diha kundi na ila gamiton nga source. So man nang as I said, dili ko mogamit sa among mga libro kay inyo man na i-treat as bias. Pero as I said, maunta na pinaka main source kay ang usa ka pamilya ang knowledge about siyang family kato mag yung nasa family circle. Pero sige na lang, ako na lang siya ako na lang siya reject nga isa-side nga ako exhibit, dito lang ko makuha sa mga sources sa mga university. Kay kung pananglitan dili na gi-allowed sa university, sige sa may nagtuko dahil sa Katoliko based sa mga historian. Kailan may tudlo po nyo kinsa kay kung dili na si Kristo, amo na kuhaon ang mga libro na sa inyong university ng inyong sources. Kaya di man din mamutuoin ang imong statement dili ko kinahanglan mo prove kay wa man kuha na nga premise okay. Pero mo mo statement nga di na kanang kung ma-prove di mo nga di si Kristo ang kategory ra man gud is historical man gud musugot ka mo tan-aw ka university book og mga encyclopedia ang gibutang na tradition di na man historical unya ang pag-check gud historically in terms of a history is a convened knowledge universal kanang concession ba nga daghan sila nga mag-agree kay kung ako rin mo uyon ang Catholic Church rin mo uyon di pa na kumpleto mag-ingon ka nga kani iline nya kung ikaw rin ingon di mo ipa-check sa uban pero mag-abot ng mga university sila tanan mo ingon sila nga tinuod yun nga mao gini siya exclusive ana pero ang question Ato kabutuhan sa university. dili kana katong dili ano to pa just tulok ka buok ng judge kay kabaw man ng judge sa complication of truth kabalo man sila evidence maka-check sila kung mag-check ba yung evidence nga ikaduha is professor tingali philosophy tingali or something like that and kanang nakita tag historian tingali hopefully okay lang no sige tapos TV dili tas buhol Ako mas public ko sa television kay ang room na mo pwede na muling kita magkita muling ko para relax ba so, na judge so camera lang record pwede po i-live ko ako was ganahan ko ang imong proposal nga i-prove na ko musuko lagi ko mo ganin nag-set up ko nga og gusto ka tulo lang ta sa room para dili sasawalay taong tulo lang tulo ka judge so sige okay ko na Dahil akong gamiton ng mga libro, kanili sa Katoliko, gikagad sa mga doktor o historia na nga sila gyud ang nag-prove, tapos di man mosupak na tungod dyan, kay sila na sa eskwela pa, nagamit man sila ng mga libro. Ato na sila pabagsa, balik, mo grade 1 na. Pero basically, in terms of convene until today, wa pa gyud nakakam up ang ato nga mga kuan into one study nga niingon yun sila historically correct man. Ako yun na to maskin tanaw na mo Wikipedia the way Wikipedia get there kay mingon man mo nga tanawon niyo sa Google di ba mingon man ka ng Catholic Church historically kasi sa historically anang di magid ang nakabutang mo di magid historically ang gibutang dia is traditionally di ba nakatana mo Google di ba ningon ba historically di ginamingon ang Google kay ang Wikipedia 99% correct kundi at statement tanaw mo sa inyong mga Google kung ang Wikipedia o ang kanang mga encyclopedia ba nga non-Catholic ana mingon ba nga historically ang kundi traditionally I agree traditionally it's okay and historically there are records history fragments of history but it cannot be a full historical kanang gitawag nato nga kanang undeniable
So, mo na to, okay na to. Ako to tag cellphone number, para kontak-kontak na ta. Sa Facebook. Sige, i-chat lang ko. I-chat lang ko. Ako ha, may info mo. Natay history. Pero hindi gyud nako kaya. Kay ngano nalipay kay hapon ko sa inyong gibuhat. Nga ba kang ano? At least mga Katoliko nga namin yung mga idolaters nga Katoliko mabadlong sa mga safety. That's why I say congratulations. Usapod, i-take part nga ako ang Catholic Church sa inyong pagtindog sa marriage. Ang inyong kategory nga ang church is si Kristo ang lawas, ang body, puro sa Catholic Church. Pero para namo, kamo-kamot, kami tiil kay gospel ana kay ngano ang labi na inyong paglaban sa abortion o kaning so para nako part na di lang nalay mga doctrines nagkahiwi pero part na tanan sa body mo na universality. Pero sa naman imong claim nga kamo ra may sakto, kamo ra may lawas, bahala mo basta ako kamo naatay di mag-agree, mag-away pa paana nga part pero may nga jud ko nga Sakop simbahan. Sakop simbahan. putba na to labot sa lawas. Unya unsaon man nga naamay mga lugar, mga functions. Naamay mga lugar ug naamay mga functions ang non-Catholic di mahimo sa tanan sa Catholic Church labi na karon nga gamay ang Catholic Church ang increase. Dili mahimo sa Catholic Church ang tanang pagpalapnag sa kanang gitawag nato evangelization. Sa una evangelical kayo ang Catholic Church the time sa mga katong pero mo na diha nga. Pabalik na mo. Ha? Pabalik na mo. Di ba kinahanglan mo ba nun kay universal man. Di ba kinahanglan usa pa hayahay kayo ba? Tubag-tubag. Mo lagi nga tabangin lang yun may sa among kibali misyon kay simbahan sa ako nang giingon ang simbahan malipay kuno na pastor magbali og gugma pagkamaayo pagkabuutan kami si Kristo niingon nga Father may they be one. So isa ta diha nga nagkahiusa sa atong misyon sa paghatag og bag-ong kinabuhi sa katawhan sa Ebanghelyo ni Kristo. Mao nang among damgo. Og mahal namo ang mga dili Katoliko, mahal namo ang Orthodox kay amo nang separated Lutheran. Dayon mo align ta sa damgo ni Kristo nga maabot ang time nga magkahiusa ta sa tumong ug katuyuan sa paghatag sa kinabuhi ni Kristo nga mong atong kinabuhi nga pugian. Pero na po birada, Mabira ko sa Catholic Church. Okay na ba? Ako na obserbaran ko kay daghan may gihandol nga mga simbahan kung pastor na immorality ni pagpabadlong ang yang membro magkabadlongon dili tungod siyang gisulti mo nang na-realize nako magtan-aw ka paris diha nga palahubog ang pare daghan jud kay mga palahubog nga mga tao dili tungod siyang gisulti tungod sa espiritu behind sa iyang practices nga secret kay espiritu man siya and that's why moingon mo nga gisugo ba man namo sila pag-inom unsaon man o si Paul Alima kita si Paul Alima magsuyop ni di wa ta kabalo ang mga sipli pud nga niya magsuyop pud secret kay nga espiritu man mo po na mga pastor mo na amo ang concept sa mga pastor na di mag-try ta di pabadlong di ka magkurap kay makurap po ng mga tao sa palibot nimo kabalo mi ana unya musugot ka sa dili nagbantay mi ana mo na nga di kayo mi involved na lang yun og mga ingon ana permissible tingali namo pero kabalo man musapoy ang mga membro mo matingala ang mga Catholic Church ngano nga palahubog man ko gawa man ko sugas bari sa man nga namin sikreto Ang membro may sumusuyok niya. Tagda na pastor. kung ang pastor kung ang pastor ko sumusuyo nagsikreto na siya pabungbuang siya sikreto nya siya ayaw mo suyo pero ang mga tao makita na ko sa akong under ako ang sayop ni dili mo epekto man mao na mahitabo nga magkalang pare kita pa dilo ba no si bisyo ang masip di na buutan pero na ay pambuutan diha pero na sikreto ang masip di pa tinuya di sa kuan so mao nay ako mong argument dili tungod sa gitudlo tungod sa kinabuhi nga gitaguan kay espiritu man ang demonyo mo bitaw nang namoy deliverance kay nay nagtago mo na nga dili ang inyong argument man ana nga dili applicable sa tanang higayon ba ang inyong mga argument ana nga wa mi sugo amo ning ningon ani dili man na siya general pero basically mo na observation yun ako mo na burden ako sa mga taong under nako mo po na ako nga gibantayan sa akong kagalingon nya mo pa bantayan dapat sa mga pari nga magbantay sila kay ano kung unsa ilang gibuhat bisag unsa pa itudlo ang resulta gyud ng espiritu gyapon behind kay mingon mas pa Darwin ka nga ay mga espiritu behind Mo nang sundo nato ang gipamulong ni Kristo bro dinhi sa Mateo 23 bersikulo 3 atong basahon ni no Busa kinahanglan tumanon og sundo ninyo ang tanan nga ilang isugo kaninyo apan ayaw ninyo sunda ang ilang mga buhat kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. Kung dunay pastor o pare nga wa magpuyo sa kinabuhi ni Kristo, kayo sunda ang pastor o pare. Sunda tong iyang giwali. Mo nang giingon ni Kristo. Pero ang espiritu man si David. Si Kristo man ang ingon ini. Kay kana man kung kinabuhi sa pastor, kung sabi na pastor nga drug-addict, pastor nga babaero, wa man siguro siya magtudlo nga sunda ko ninyo sa akong kinabuhi. Wa man tudlo ang pastor ana, wa koy pare nagtudlo ana. Mo nang sa ato nang gibasa, kung magwali sila bagong kinabuhi, sunda ang ilang gisulti.
ayaw sunda ang inyong nakita nga ilang daotang bote. Manubagra sila sa Ginoo ana. Ila nang tulubagon sa Ginoo. Kita ang atong tulubagon personal sa Ginoo. Ayaw idahig-dahig nga kung siya drug-addict, mag-drug-addict pod ka. Kalahi niya akong kinabuhi. Na itong look si David, wa man siya nagtudlo sa iyang mga anak nagpabadlong man gyud naman siya sala. Si David ba? Nagkasala siya, niresulta man gyud sa iyang mga anak. Wa man siya nagtudlo gyud ato. Reality na siya tingali di ko mo defend anak theologically pero tanawan ninyo pamili mo leader ato mong kung si Paul Alima magpabadlong ning sekreto nya kaman kamo under bahala mo diha kay maingon jud ko nga di gyud na mo sipyat. Ako bro, bisan makita ko sa usa ka leader nga di maayo. Kaya naman ko kita pare iso. naman ko'y Kita mga pare naman iso. ko'y libreng pagbuot, free will. Pamatuod ka So ako na ang mo-prove sa mga kalingon na di ko mo buhat anak. Pamatuod. Magpalahi ta sa kung unsa ang gigon sa Ginoo mo ni atong buhaton. Nganong imo mang kompromiso imo kinabuhi makitabla kaniya nga nagbuhat man siya daotan. Nahibalo man ka what is right and wrong. Sumo nang atong himuon. Bro, pwede mo tanah bro. O pwede. Asa man imo address? Kato si Judas bro nga nakasa man to batok. Kato si Judas kay may nakasala man to sa kay may traitor siya ni Kristo. Buot ba pasabton nga applicable ba tong iyang giingon nga argumento nga once ang usa ka Hindi leader. naman general lagi. Amo lagi. Amo dili na general kanong imo nga generalize sa mga. Dako na siya nga. Diba? Si Judas may nakasa. Pasabot pa nakasa pa si Kristo kay apply ang imong argumento. Dili na si general pero obserbahan ninyo ba wala ko naghatag ninyo ug pero obserbahan ninyo adto mo ko sa lugar adto mo ko sa kaisla ang pare nga giasay dito palahubog makita gid mo pertingin badlong na sa mga ako nagbata ko na 1990s na ani mga isla Talibon area kabalo sila nako maadto ko dito kaila tanan na pag-ingon nimo biltan kabalo ng mga tao nga kung ang badlongon nang naadi gipadala mo liskuhag ang mga tao di ko mataha kung kabalo sila bilang makabalo di ko mataha mo nang munggara ba mo na nga we don't have to argue about that. Di man na kinang bangga o tingali nga argue kay qualified na siya. Yes, bro. Sa mo makita. Oo. Pero nandito na siya kay basta wala pa nag-general na pero tinuod. Ato bro, ato nga itapo nakikita di mo ubos sa sari. So naay daghan nakabig ni ato kay na ano Role model, role model. So daghan na gawa sa katolito. Dili mo kay mong daghan pero naka-transfer na Daghan. naka-transfer. Oh, ako hindi ko sa pare. Ay, anak ko ipangutan ni mo bro kanang niyo mga ganina nga na ako gidang mga simbahan. Ikaw mo iga sa to gikan lay under na pwede mga under. Supervise. Oh. O kuha ano katong ibase sa konbitaw kanang sa doktrina unsa po yung mga doktrina ninyo unsa man po unsa po yung mga qualification nga makatukod kag simbahan or entitled ka nga motukod og simbahan or may nga mo istorya ka nga nako gipang nako mga simbahan or nga na ba nako mga simbahan Ano ba? Okay, ano lang na basically that's why lahi ang concept sa Catholic Church nagtuo nga exclusive sa mga pari ang paghandle in terms of church nga organization sa depende sa klase divided gyapon ang mga Baptist ug ang mga evangelical ana pero basically karon nay movement nga ang tanan yun capable royal priesthood and holy nation nga kung ikaw mismo gusto kag transformation unya ka man makaalaga ka og flock madala nimo sa minsay sa Ginoo to the fundamentals of kanang unsa nga basically mayon ko ha pero di ko bias ana kanang ilang sola fide solas Christus ana ano di ta magdebate na kay lisod ko nimo pangutan ana dili kayo ug kanang gitawag og exclusive ana do kasabot ko nga naay rason nganong kana may gipili pero basically ikaw nag-alaga kag mga tao na transform ipakaon nimo pag unsa lagi alagaan nimo sa pulong sa Ginoo gigiyahan nimo kung makamo mo alaga anang mga tawhan na pastor na siya bahala pagwa kay ranggo nga gitawag nato og kanang saningan ordination pero kay ang evidence man nga nag-alaga ka di man ka kinahanglan kita nakakita kag kaniro dai imong pang-alagaan diha unya natarong nimo di proteksyonan nimo so basically naami ang concept unya ang unity sa Even without permission na under with permission di sa wala permission ba sama sa Catholic nga na nice binari gyud mother naay uban nga wala pero naay basic training provide okay unya ikaduha is ako ikaduha kabalo ko nga mo ang point naay mga danger ikaduha na is na transform sila
Ang kanakalahian sa pastor kasagaran, di puntanan, kaya nga may mga badlungon, pero generally, ang kahalayan sa pastor sa Catholic o sa pari is ang pari mo eskwela na puno og knowledge ni tudlo. Unya nagalaga. Kasagaran sa nga pastor, pari ang dides. Dili na 6 months, dili na kinahanglan nga 6 months. Na-transform sila, nakurat sila nga nausob sila. Gusto silang mausob po ng uban kaya nagsakol dito ako ray maka kaning nagdunggan ako. Dapat nahitabo ninyo parehas sa nahitabo sa Biblia. Mo na nga musugot kay sadit makikamatay na sila kay grabe kay transformation nga. Pero mumatakan niya ba? Na-transform siya. Unsa nga klase nga pagka-transform na manaot man siya sa simbahan. Hindi man kay mao po yung limitation man. Ako sorry kay ha. Kabalo mo po sa limitation sa iyang capacity ug sa iyang training. Pagka-transform. Nga mo atake naman sa gipili sa Dios. Transformation may tawag. O man transformation na na. In the part of siyang bisyo ug siyang pamilya ay relationship transformation na niya. Para dili na siya kabubutol sa kabalo ka Diyos. kung gikan kag suyop gikan kag druga di gyud kakabugto bisag kun sano ampo-ampo nya ko man transform ka lahi naman para niya. So gusto siyang uban mapareha uban niya. Maura na nga point. Mang i-voice out doon nga na-transform ko, nakamata na ko, nakatugan na ko. Di kay for sure katong giingon ninyo tingali nga naay idolatry sa iyang kaugalingon sa Catholic Church. Ang naka-concept di kay naglikay mo og idolatry within the culture of the Catholic Church. Di ba? Siya kay sa Catholic Church idolatros man kay siya maura gyud ni makatabang na ko musimba ko maura gyud ni makatabang na ko. Sa Katoliko nga. Siya iyang mentality Asya na Dios. which is musugot kag sa dili mag-consensus ka sa mga Catholic Church dako kay percentage nga pareha niya guna di na maugali bro daw kay di na kinahanglan lang na ilaing pundok makabasa sa Biblia dako kay percentage sa Catholic Church nga nag-struggle Pero ang pagtulungan sa Katoliko, naman dyan nagsimba ng Diyos yun. O ganun mga langawan. mo lagi na dako kay nag-ukub-kubunon kita bitaw kang tinudloay ni puralima ninyo tibok gabi hay pa mo kasab awa daytan di ba di na dugay pa kay na ninyo nga labang kutso mo na di ko musugot nga maundang ning mga CFD di ko gusto do mapungot ko sa istorya ninyo dapat mahadlok mo na ako kusang bagay yun mura gansihon jud mo ba bitaw dili sa di ko gumsugot kay kan dako kay mo kay mo ang among trabahoon nga di mag-idolatry ang mga tao within the Catholic Church napapaspas ninyo ay kay mi Ako din ako bilit ko nakataon. Okay, another question, bro. Unsay imong stand aning kanang salaing mga relihiyon bitaw kanang mukuan lang ko denomination kanang mga born again. Naay mga uban nga mga denomination sod ana nga mga nabanggit na nga kuan. Ngayon sila nga kita ni pastor dito nya na si na build nga flag or na natigong or nahimo nga mga flag dito ila nang i-praise nga uy ato ning daygon ni si pastor kay church planters ni unsay stand nimo ana sakto na nga term mao ba nay proseso o church planters ilang tawag where did you derive nga angay pasalamatan nga kay ang usa ka pastor karon kay church planters daw siya asa man ninyo giderive asa nila giderive nga naay church planters nga giporma or gitudlo or gi-encourage di ba unsay stand di ba say mo rag stand mao na nga parihara po na sa mga protestante nga gidaot mo kay idolatros mo pero wa sa inyong teaching ana pud ang mga tao nga musulti sila ana wa nay labot sa teaching wala na labot sa dogma wala na labot sa dogma wa na labot parihara na kanang inyong gipambangga kada biases gud na kanang mo atake pud mo sa lang Catholic kay nga wa man pud tinuod sa ilang doctrine for example ingon wa kapag para may kag tights nga nang mugos wa man na sa ilang